gitagaan na gani taog chance nga magbag-o nganong mamalik magyud nganong tuyuan magyud ng buhata nga illegal magyud na gibawal magyud na sa gobyerno. Nasay uban nga kanang lulong na kay sa illegal nga drogas, na uban nga sobra na ka-addict, mag-trip na lang ba, na uban nga pataka na lang bisag walay sa nila, ilang tripan, na uban mabata pa kayo, ilang ripon, may ilang patyon. Sus luoy taon kayo ang mga biktima sa mga drug addict mga par nga, na uban nga wala gyud in taon matagi og hustisya. What's up ug mayong adlaw kanatong tanan, ug ilabi na gyud sa mga supporters nato diha, sa mga subscribers nato diha, mayong adlaw kaniyong tanan mga par, ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa akong channel. Karon mga par, about aning war on drugs ni Duterte mga par, kay yun nila si Duterte about sa war on drugs ni Duterte, kay daghan kuno ang namatay tungod sa gipatuma ni Duterte nga war on drugs. Sa wala pa nahimong presidente si Duterte mga par sa Pilipinas, mao na gipanumpaan ni Duterte nga yang limpyohon ang Pilipinas, yang kukdon ang katong mga tao, katong mga drug lord nga nalambigit sa illegal nga drogas. Hibaw na tangdaan na mga par sa wala pa sa mahimong presidente. Nga mga par, sa pagka-presidente na ni Duterte, iyang gituman ang iyang gisaad nga limpyahon ang Pilipinas. Ani paglingkod niya mao gyud iyang giuna dayon ang pagbukod sa mga tao nga nalambigit sa mga illegal nga kalihukan. Kibaw na tangdaan na mga par, manta nga gahapon natagi panganak nga wala ta nakahibaw, kibaw naman tangdaan na patuma na gani ni Duterte nga gitagaan na gani og chance para magbag-o, gituktok, gihangyo, gitukhang, pasurindiron para magbag-o. Pero daghan yun kayong mga gahi, kayong gugo nga musupak yun sa balaod sa gobyerno. Uban nga wala yun surrender, nilayas o niadtog laing lugar o nitago, kay nahadlok nga madakpan, nahadlok nga maundang ang ilang binuhatan nga binuang. Nasay uban mga par nga ni surrender man tuod, nasay uban nga ni surrender pero pila ra ka buwan, pila ra ka semana di balik sa ilang illegal nga negosyo. Unya kay karon hadlok man dakpon, manago, anay uban nga manukol na sa mga pulis, manukol na sa PDEA. So siyempre ang mga pulis, ang mga PDEA maniguro sana sa ilang seguridad. Uban nga manukol aw walay swerte, batay uban manukol man, tagaan na gani taog chance nga magbag-o nganong mamalik magyud nganong tuyuan magyud ng buhata nga illegal magyud na gibawal magyud na sa gobyerno. Nasay uban nga kanang lulong na kay sa illegal nga drogas, na uban nga sobra na ka-addict, kanang mag-trip na lang ba, na uban nga pataka na lang bisag walay sa nila, ilang tripan, na uban mabata pa kayo, ilang ripon, may ilang patyon. Sus luoy taon kayo ang mga biktima sa mga drug addict mga par nga, na uban nga wala gyud in taon matagi og hustisya, na uban nga gipangpatay sa mga drug addict nga gumikan lang sa tripping lang, nang uban ana wala gina mahatagi og hustisya. Luoy kayo itong mga kaigsuonan mga par nga mabiktima sa mga drug addict, na biktima sa mga drug pushers, na biktima sa mga drug lord. Daghan na kayong
na biktima nga gipang rape mga par nga hantod karon wa gyud taon matagi og hustisya sa gobyerno ang ilang kamatayon. 14 taong luoya. Unya karon ang atong gobyerno gi-question nila si Duterte. Si Duterte ang ilang pasanginlan nga nangamatay ang mga drug pushers, ang mga drug lord, ang mga drug addict. Pangutana ani mga par kung naabay mahitabo nimo kung magtinarong ka sa imong pagkatao. Unya gi-question nila maayo ang katong mga drug addict nga nangamatay, mga killer, mga rapist. Unya unsaon naman lang tong mga biktima sa mga drug addict nga ilang gipang rape, gipang patay, mga bata pagani kaayo gipang labay lang nga wa gyud matagi og hustisya ang ilang kamatayon. Nganong wala man na nila hatagi og bili, nganong wala man na nila hatagi og investigasyon nga pangitaan og paagi nga masulbad ang kamatayon sa mga kababayen-an nato nga gipang rape sa mga adik nga wa gyud mahatagi og hustisya in town. Nganong ang atong gobyerno ana nganong nagpakabot ta bungol ang katong mga badlungon sa katilingban hinuon mao hinuoy panggaon. Asa man ang hustisya ani mga par nga panggaon naman hinuon nato ang mga drug addict, ang mga drug lord, ang mga drug pusher, ang mga drug addict, ang mga rapist. Sama ng hustisya ana mga par nga gipangga man hinuon nila ang mga drug addict, mga drug lord, mga drug pushers, criminals, tulisan, mga rapist. Ila hatagan nila og importansya ang ilang pagkatao mga par nga mga badlungon man na sila sa katilingban. Unya wala gyud sila mag-question sa mga biktima, sa mga rapist tungod lulong kayo sa droga sa mga par og mag-rape na lang ang ilang gipang-rape pamatyon pa kung ipanglabay pa bisan asa na lang ipanglabay kung wala may gobyerno nga nag-question ana. No, ang ilang questionon ang katumang na biktima, ang katumang nga matay tungod sa drugs nga dili man na sila mamatay, walay mahitabo ana nila kung nagtinarong pa na sila sa ilang kinabuhi. Ang kuto mga par atong video. So daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta sa akong channel.